Mga kapuso, tibok kalibutan ang naghandom karon sa simbahang Katoliko ang Todos los Santos. Gidagsa na usab sa mga tao ang mga nagkadayang Menteryo aron makabisita sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Pabiling hugot gihapon nga seguridad ang gipatuman sa kapulisan aron mapabilin ang kahapsay sa nakalanleng lugar. O karon unahon nato ang sitwasyon sa Doña Pepang Cemetery dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, pinaagi sa report ni Nico Sereno. Nagmingaw ra ang sitwasyon sa Doña Pepang Cemetery karong adlaw. Duna nay pipila nga bisita sa lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Ang uban dalasab ang pamilya ug daw nagpiknik pa. Pabilin hinuon nga gipatuman ang hugot nga seguridad sa palibot. May mga tanod ug mga pulis nga nadestino sa dapit, lakip na ang mga traffic enforcers. Kaganihang udto, mibisita sila si Mayor Tomas Osmeña ug ang iyang pamilya sa ilang mga kabanay. Sa Osmeña Mausoleum, gilubong ang amahan sa mayor ug uban pang mga kaliwat. Limitado ra ang pamahayag ni Osmeña sa mga sakop sa media. Apan gitataw niya, natagbaw siya sa seguridad ning panahon sa kalag-kalag. That's SOP already to them. They all know what they have to do. May matang problema sa annual. So it's just photocopy, template. Satisfied na Mayor sa? Yeah, I'm very satisfied. Sa Doña Pepang, may mga nicho ug mga lubong na sa sementeryo nga gipang habwa sa ilang pamilya ug gipang balhin na. Mao nga di na kaayo daghan ang mga tawo nga midagsa itandi sa miaging mga tuig. Nico Sereno, Balitang Bisdak.